Lakbay Katoliko, may adlaw ka na tanan. Ato ning pangutanon si Roy Tondag, magwawali sa 70 Adventist kung naa ba say mga nasabtan with regards about pagtuo. Utana tanin niya ha. Oh, kuya kinig background kasagingan ni background Roy ani. Roy Tondag, naa na ba jud kay nasabtan? Nakasabot na ba jud ka Roy Tondag? Nakasabot na gyud ko igsuon Unsa may nasabtan nimo Roy? nga ang Iglesia Romano Katoliko mao gyuday ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo diha sa Mateo 16 bersikulo 18. Nakasabot na giday ka nga ang Romano Katoliko mao jud ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo diha sa San Mateo 16:18. Very good. Nakasabot na giday si Roy Tondag. Ngano man ni Roy nga mao man jud na daing gitukod ni Kristo Roy? Ako igsuon isulti ninyo nga nganong mao giday ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo may galayson. No? Samtang ko nagbasa mga kaigsuonan dinhi sa Mateo 9 bersikulo 13 may galayson. Nga matod pa dinhi sa Mateo 9 bersikulo 13 atong basahon mga igsuon ko. O matod pa dinhi apan lakaw kamo ug tun-in ninyo kung unsay kahulugan niini. Ako nagkinahanglan og kaluoy ug dili halad kay wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala sa paghinulsol. So unsa may nasabtan jud nimo ana nga teksto kanang imong nabasahan jud Roy? So kini nga teksto ison akong nabasahan, ang akong nasabtan nga tinuod. Ang Romano Katoliko igsoon nga iglesia mao day gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 nga iglesia. Ngano man jud Roy nga makaingon man jud ka? Ngano man kay ang pag-anhi ni Jesus Christ sigala igsoon sa kalibutan wala siya miadtos mga matarong kay ang mga matarong nga tawo mga igala igsoon nagtuman naman sila daan sa kabubuton sa Ginoo. Ang tuyo ni Kristo sa pag-anhi sa kalibutan alang gyud sa Romano Katoliko Mao jud ni tuyo ni Kristo. Romano Katoliko, very good. By the way Roy, unsa man jud tuyo ni Kristo aning pag-anhi niya dinhi sa kalibutan? mao na nga ang tuyo ni Kristo sa mga Romano Katoliko ni anhi siya dinhi igsoon aron tawgon sila nga maghinulsol sa ilang mga kasalanan. Unya tukuron sila ni Jesus Christ igsoon sa pundasyon nga mo si Kristo ug kung matukod na sila may gala igsoon unya mahimo na silang usa ka iglesia, mahimo na silang mahinulsolon. So karon ang kining Romano Katoliko na pa ba kani rason nga malaglag dis impierno Roy? Walay rason nga ang Romano Katoliko makabaton pa sa kalaglagan igsoon. Okay, very good. So kay mao man gid na ang imuhang pagtuo jud nga dili malaglag ang Romano Katoliko. So mao na jud ang imong nasabtan. Mao ni may galeksyon ang akong nasabtan nga sakto nga ang Mateo 16:18 Romano Katoliko ang tuyo ni Kristo igsoon sa kalibutan nga tukuron sila ingon nga iglesia, lig-on nga iglesia igsoon ug maghinulsol ug biyaan nila ang ilang kasalanan diya sa dalan sa kalibutan igsoon, dalan sa pagkadautan, mga bisyo ug mga kahilayan.